ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Ay, nagkapuam ay, paray. Ay, nagapuak iti bangkag ko, pare. Ay. Ay na. Ay, kasta una ti bandog ka. Agasam ngay nga, may. Tanagmalmalamak anagarado, pare. Ay. Ikaw nagbabanok. Matanda ka na. Sino ngay tagtrabaho? No sana siya, pare. Iso nga gawid ako. Nakaluto siguro ni tuyang ka. Nakaluto na. Nakitak mat nga gas asok ije kusina yaw. Kasta ka day? Sigurado analok nangin tiyang ang rin na ako ko. Wow! Sige, agawid ako, pare. Tuyang! Nakaluto kan! Agas asok mat nga agpaisaw di ta kusina, may. Tuyang! Nakaluto kan! Tuyang my love! Nay. Payasa na sumungsungbat ni tuyang ka. Sa bagay, datultulang na kahit. Sumsum ka di kusina, may. Mapupuranin da iti balay, may. Karuba! Arayatin na kami! Mapupuranin da iti balay, may. Karuba! Anday tang. Naitdepen ti apoy di ta kusina yo tataba daw. Tapi nagtitinulungan mi kadag iti tanod ko ngayon itday. Agyaman na kada kayo, kwarog. Ay. Baglakit din tanera na nagkukuyog kami kadag iti tanod ka. Tamapan kami kumagurun dahin ton rape. Unak numang angeren jay kukod. Maururang magaya man dahi ito'y balay, may. Adakon ba daw? Napanam. Rabiain. Amok arabiain. Apay ang pinanawam dahi ito'y balay. Ay na, kasanaw, adda nadamag ko na disgrasya di tabagatan, adda ka no nagdinong par. Kahit, napankamit adagusain. Siyempre, kaya't ko amaamuan no asino dyan nagdinong par. Asino nga'y dagiti nagdinong par? Dwala ang matgayam ababakit at chismosa dyan nagdinong par. Anya? Ay kat, siyempre, nakinistorya ako na. Kahit, nalipata mo tinagawid. Aywan! Nagarunak gayam takunak ngagluto akaw. Ay saus, nalipatak mataon. Amom, dandanin na uram dahi ito'y balay. Ha? Uno na ito magamin dahi tapan nakichismis mo. Ngam di pa naglutaw. Kahit, anya nga'y tinapasamak ijabagatan, Maray. Ay na, adu amaray. Ay! Kunada nga men, nga adda ka no nagdinong par. Anyaya day dyan nagdinong par, Maray. Lugan, vapor, wano aeroplano. Ay, amangan mat no, tren jay nagdinong par, maray. Ay, maribanang, kasano ko mga agdinong party train kat awang pa'y mo train dito'y lugar tayo. Ay nagtal na kayo man adu ako kumari. Denggandak ka day. San atrain dyan nagdinong par? Anya nga rod nga'y. San mat atrakan bas? Amo kaon, vapor. Na, Tricycle siguro, Maray. Anya nga'y, Mari Tuyang. Akin tricycle nga'y. dua atis mo sa abakot dyan nagdinong par. Na, Ha? kunak manlulugan. Nagitimot gayam chismusa. Kahit, anya nga'y tinapasamak, Maray. Ay kay di nagdinong parda. Ay kat agapadan nagpinungot da. Kasano nga min anag dinong pardaya, Maray. Apay, saan da makakita? Ay nakasanaw,
Jaymut lang amin makititexter aramidon da. Nga oray ba bakit dan? Adda ngamin katexmate da. Apay nga rod anak pinungot da, Maray. Kasana may samot gayam alakay jay katex da. Ah, Anya? ay, unay mo't daytan at chismes, Maray. Mayat tada ka mangi dandanon iti day tamaray. Danay, saan mi amasango ti mapan makichismis kin ni Maribanang? Ay, hindi kay madanagan ko kumaray. Amin ang mapaspasamak dito'y barangay taya. Idanon ko kada kaya. Ay! Warab, ada ka no aksidente di junction. Anda, Uncle. Yung kay agrescue na. Unang, Uncle. Mapan kamain. Darasin niyo. Kakadwa! Intayon! Ay, darasin niyo. Ala, tapno ada pa'y maisalbar abyan. Papagnainda kami! Nag-rescue kami! Aglisi kayo! Aglisi kayo na! Ay, saus. Na nagaduti na disgrasya. Nanatuyang, anya tiraramidam di tawi. Ay, umay kung aron kita, ano anya kinapasama. Saan ka arumbang nga da dito isang wanan? Saan ka mata-rescuer? Ah, Pasalsali ka. ay, unay kang taiwalin nak mo ilatan kwaraw. Bayanda kami ka di nga agrescue. Na! Unay ka na yakwaraw, taiwalin nakit din abakan. Ay, inwalin nak ni kwaraw, kapitan. Pa'y nga da ka ija ayan tinadisgrasya. Dakas aya. Saan arumbang nga da ka ijay? Mapan ka lang makiusyuso. Anya ngay kumati maitulong mo? Awan nga raw, kapitan. No si ka tinasagid ngay dagiti agrescue. Di si ka pa iti itaray da iti ospital. Ikakaagluto. Sana dita makiusyuso ti paglaingap. Tay, to'y tinlutaw. Wan, mangan kan. Kahit si Kangay, Sa anak amangan. saan ka amangan? Tanaksait na gito inlutom. Dayto innapoy. Kasla ka pa'y, tabi na'y bayam. Dayto'y mutsidahin. Ay na, nagpait ang imisig. Ay, kwa nga main, bataw. Anya klase ang makandag ito'y. Anya aya, tinararamid mo. Kwa, napanak ijay ayan tinadisgrasya. Ha? Anya tinapan mo kinwa ijay? Sanda ka kasapulan ijay, tuyang. Napan ko lang kinita dagiti na disgrasya. Kahit binaybay amon dagito'y lutlutwan. Nalipat ako na. Idi agawidak. Ay na, naksit damutang. Kasano ngay ang makandag ito'y? Ay katanano sa mo na. Pakananak itinaksay. San unay anapait dayta. Ay si katimangan. Bareng maibos mo dagita. Dahi tala makios-osyoso ti paglaingam. Ay, sapay awanan ti mailutaw. Dahi takit ita. Anya ko matimaganap mo iti dahi tapan nakiosyosom. Nya nga ita. Awanain. Naksit amin na namakan. Dua ka na dagiti na disgrasya dita junction, idi kalman, Maray. Dua aya? Saan atalaw? Nay, apay ngay adwala ang tinangag ko. Talo mo tinangag ko. Ay, damagan ta ka ni Marituyang. Sige. Ta isukat tinapan nakiosyoso, idi kalman. Ne, apag isumare, isunti sumungad. Agdamag ta. Amaog nagdamag kayo kanyak, may papan iti na disgrasya, idi kalman ko kumaray. Ay, wen, Maray. Ay, saan ka di adwa, dagiti na disgrasya? Taludan sa amat, Mare. At dangag paiso na disgrasya, ngam saan adwa, saan matatalaw. Na, manungay nga rawd. Manungaminan. Na, sikat tinapan nakiusyusaw, di mo amaw. Ay, apay ngay ngagpaisaw, tadyak mo't malagipag. Na, nagbiit mo ten analipatam, Marituya. Ungarod nabiit mo't la na pasamak. Ay kwa, jay laangan na dalisan ti pag-iinistoryaan taya. Ne, sa dino tinakapasamakan dayta. Wan nga rod, Maray. Awam mo tinadamdamag mi akasta. Adda,
ijay highway. Sa dino a highway, Dito'y kabildatan Sa dinungay. Ijay laaw. anya ay ati napasamak. Ijay nadalisan na lakay. Na, asino ngay day siya alakay? Ay na, jay lakay abakos at tarakan jay kumarek di talaaw. Anya. Lakay abakas. Wain ko kumaray. Ay, kaasimot ata kalaat ka nung amin ang nagbalasay. Kat ada sumungad ajay. Ay, kunaklakit din nulakay atao dyan nadalisan. Ay, lakay matlagayam abakas. Day tamot ti malagip ka. Ay, marito yan. Hmm. Awan ka di timadlaw mo di tabagay. Awan mo't maray. Agkabaw kan sa mutan. Saan pa'y mo't Wan ngagpay sumare. Amangan mo't nagkabaw kan, kita Ay na, damagag tuman kin ni Badong ka. Badaw, agkabaw akong aya. Kitwing, Saan pa'y mo't ko na? numapan ka makiosyosaw. Malipata mo, ngaglutluto ka. Isuan namin adon adandan mo uram daytoy balay. Ayun anya. Hey na, adon ti maliplipatam tuyang. No kasta. Pudno nga rod at ibagbagadagiti ko kumaray. Agkabaw akaw. Itam lang, amadlaw. Ay, di mo mo't ibagbaga. Ay, ibagak, ta iso tipudnaw. Ay, sus ba daw, kasanungay numalipata kun asikagayam ti asawa. Ha? Pati dayta, malipata maun. Ay na, nakaamamak mo't gayam ti agkabaw. Ay, kitwin Anya ngay nga tati ka nagtapno sa anak nga agkabaw. Ay, jak amaw, no nya ti agas na ti agkabaw. Tinasken nga ramida, kastaw. Anya ngay dayta. Isardeng maun ti mapan makiosyosaw. Ha? Agtalinaid ka lang dito'y balay. Aglotaw, aglinays, ken aglaba. Dagiti rumbang nga ramidam. Ay unay ay. Tiya kun makaistorya dagiti ko kumarek no kasta. Isardeng mumut nga minan ati mapan makichischismays. Pati dayta. Wayne, pati dayta. Ta isaw ti mang pakpakaraw iti panagkabaw mau. Pinaritan damot kanon ni Marituyang arumwar iji balayda, mare. Nagkuna. Isumot tinadamag ko. Nay, apay ngay aparitan da arumwar. Kasta kano ti kayat ni Kabadong. Di na kayat amapan makiusyusaw. No kas di nga da aksidente. Awanen ati mangidanon kadata kadagiti mapaspasamak ditoy. Ay, wan nga rod amare. Ay, isumot lagayam asaanen arumrumwar iti balayda. Ay, awanen maray. Awanen ti mga update kadata maipapan iti mapaspasamak dito'y barangay tayo. Anggail! Ada disgrasya na pasamak. Sa din Iji kurbahan ngagturong iji taltalon ni Tata Badaw. Asino nga tinadisgrasya? Ay, diya ka mo anggail. Impadamag dalang kanyak. Napakay kumadagusin Ha? Inunaan da kayo manin ni Marituyang. Ay, hunan niya. Ay, ada ijayain sigurado. Sige, sumurot ka ngamin na anggail. Sige. Hintayin. Makita ka lang ta Marituyang ijay. Ungtak man Ayan nga tayo na disgrasya ako nam. Awan mo't. Gunada-ngada. Awan mo't makita ka na tinag-alugan. Wano kariton. Wano patuke. Awan mo't ngagpaisaw. Awan mo't tatao dito. Kaslawan mo't tinadisgrasya. Ay, fake news nga ro na anggail. Si kanto mo't tapat patsim ti fake news. Nagawit na nga ro tayo. Sayang lang ti oras dito. Adayat da. Andan sa mo tagpapaarayan. Ayan ka. Dinggin tapay akas toy. Op. Adayat da. Damanin Andan sa mo nangagaw. Ay, adan sa gagpaiso. Ay, ayan mo! Ha? Apay asanda ka makita. Paray. Ay,
Paray. Na! Dating naga dito tiras. Ha? Ay, Ay, natulid ka, wano da nanginguyod kin ka. humay da kun aray atin. Ha? Sa kado pala damag mo, mate. Ay, wala niya. Nababamot tinakat na kam. Ala, raya ka mo kwarog. Ha? Tsak lang. Kasapulam ayat ka kadwa. Wine, duhatan ang kal. Dino ngayon tayan-tayaw. Ala, ay, di ka madanagan tayawid da ka pare. Unta ta ba daw? Asidag tayo ni Jebalayaw. Agyaman ka kada kami ka ni kwarog tari. Niskiw da ka diraas anak at nagam. Ay, Aw. Nanatuyang! Nanatuyang! Nay, anya tinapasamak. Inyawid yumutan day taalakay dito'y balay. Natinag jay diraas. ah, Napan merinis kaw. Dua kami kini anggal kaw. Ay nakit agyaman nak nga rud Oh. Nay, isuka di da ito'y nibadong ka. Yeah. ah, Nalipata mo ni tata ba daw? Kaslasan man. ay paray. Mabalin ka day nga i-rescue yung ni Tuyang kao. Taka sa pulan na may rescue. Napigsa ti kabaw na. Yay! Dumtang ti panagkabaw iti tao tatabadong. Iso nga ano sa mon nituyang mo nga agkabaw. Takasta ti agasawa. Ag tinulong aginanos tungpalbiyan. Ala sige. Diton tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labida tayo anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.